Mibalik. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni David. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kakatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon Susan Perez Alinio. Musika Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. O karon sa atong sugilanon, Urong. Paulo! Asa ka paingon? Paulo! Asa man to siya? Dali, Reggie. Sundan to siya. Paingon siya sa kakahuyan sa luyo. Tay! Una lang sa taas! Musunod rami! Sabay nasuod sa ulo ni Paulo. Surusuroy man ning kabiing dako. Pura magsuhito din niya. Reggie, tora siya oh. Dali. Paulo? Ngano ka? Bitaw bay. Anong niyaman ka sa kakawiyan? Mauning dapita. Paulo? Unsay tabo nimo? Oo. Paulo? Naunsa ka bay? Ganun na nampong ka manggod sa imong dunggan. Nagsiyok na kundunggan. Paulo, dali na. Manood dito sa bahay. Kining dapita. Kinihigit itong dapita. Ang unsa man bay? Paulo, ayaw pagbinuang ha? Kuyawan na ba ako nimo? Paulo? Paulo? Okay na ko. Okay na. Unsa man ka bay? Milipot man ka din sa kakawiyan. Ha? Amot. Kwan, murag pamilyar lang ang dapit. Mao kining dapita. Dali na mo. Nahibaw na gituros tatay. Dali na. Dako ari aning dapita din eh. Ugma sa buntag, mabalik ko din Isuroy tamo sa palibot sa Villa. May private nga pantalan sa luyo. Hibaw ka na, isla, galibutan og dagat. Oh, uy. Raji, ngano ka? Ang driver, nakalitan ko. Nari siya. Oo. Misunod siya na ako nga miagpas. Lain man og tinanawan ba? Mauginas na Cardo. Pasensya na lang mo ha. Hay, pait manggod ang experience anak niya. Ha? Nga naman? Giputlan siya tila sa mga tulisan nga nanulis din Ha? Oh, sige, istoryahan talang unya mo. Pero dili siya makasulti og tarong maong panagsara ng mutingog.
Mao ba? Dali na mo. Manak ka na ta. Sure mo nga magtipon mo din sa guest room? Pwede pa mo magtag sa kwarto. Uy, di ko no. Kapaton pa lang ko. Mura na gustong mag-NBI nga puriting hadlokana. Mas maayo man ang mga tulisan, kriminal, kay tao man na. Wa tay dagan na ng abat, uy. Habat ba? Sige ha, diyaan taon na mo. Balikon ta lang mo ugma sa buntag. Yan ang tanan ninyo mga kinahanglanan din eh. Naay banyo din sa guest room. Doon na pa'y ref nga gamay. Kung gutmon mo pa. Sige, kina, miyan. Kami na may baw. Wow, mura man tag na sa hotel na. Oh, sige. Good night. See you tomorrow. Good night miyan. Sige, good night. Ako di ay, why case? Oh, kaya seryo. Ha? Pakisong man tag ko mo. Oh, reklamo ba? Oh, sige na. Ato na ko. Hello? Ang inahan ni Paulo. Maayong gabi, ma'am. Oo, ma'am. Manigiingon ni Radji. Tulong ko na sila kaadlaw dito. Kadlawon pa itong nanggikan. Wa dito? Siguro ka, ma'am? Imposible na, ma'am. Dili mamakak na ako ang akong anak. Unsa? Unsay gihisgutan og ingon ni Radji? Isla Maria? Tuwa sila sa Isla Maria? Asusina. Salamat ngini akin na. Padre, tabangi ko. Kinahanglang maagpas ko si Paulo sa Isla Maria. Ikaw rin makatabang na ko, Padre. Wa ko'y kaabtan dito. Dili ko gustong may makamatikod nga moadto ko dito. Tabangi ko, Padre. Ayaw lang kabalaka. Gitawgan ko na ang kuraparuko dito. Salamat. Salamat, Padre. Ubanan ko ikaw, Asusina. Kitang duha ang mga to sa Isla Maria. Hayop ka! Buhi ko! Hayop! Kriminal ka! Dili! Ang pinipistula! Bay! Bay! Bay, pagmata! Bay, pagmata! Urong ka! Hain ko. Radji. Oh, giurong ka, bay? Kangilan sa kundam ko. Isumpay na sa mga kundam ko. Unsa? Huwag ko makasabuti ni bay. Pero kining isla ha. Kining baya. Pero may gustong isultin ako. Bay, kawirdo na gud anak, bay. Tuwag na tagbalik, uy. Ay lang ko kadlo ka. Pasensya ka na lang, bay. Sige, katuog na. Okay na. Salamat sa pagpukaw na ako. Bay? Morning! Oh, kasayo ko rin mong bangon. Ano ko magkatuog? Sorry ko sa'yo. Ha? Bago na. Ay, suba ng adlaw, oh. Dali, atong lantaw sa may pantalan sa Loyo ni Bilya ang pagsubang sa adlaw. Nindot kayo, eh. Wow, kanindot ko din yung dapita, bay. Oh, din sa Bilya. Oh, bisan ang mga baybayon, bayo. Tanawa, eh. Pulos puti ang mga bahas. Natural isla, good. Pero kanang gilantaw na tong dapit, sakop na sa Villa Mariano. Ha? Nang nibaw man ka? Sinong Mar?
ang tatay ni Mian? Oo. Sayo sa din inigmata ko nun mo, kuhaan ta o kanang kuhaan, kita ba kuhaon ta kay adto ta mamahaw sa ila. Pinagkaagin sa imong ugang ganda. Gusto ko mo puyo din dapita. Sa Isla Maria? Ay, kung ginina nga, usikan mo lang imong college degree, din sa uskagamay isla. Unya, unsaon naman lang ang mga offer sa mga dagkong kompanya? Dining baya. Sa Villa Mariano. Wow, magili mo nga anga. Dili ko mahunong bay. Hangtod nga dili ko maangkon kining dapita. Sao man nimo? Pamatyo ni mo tagiya. Sama na si tabo sa unang panahon. Wako kasabot Raji. Pero dili lang tuyoon. Murag kabahin ko din Murag may gustong isulti nako kining baya. Murag dunay dakong misteryo din nga kinahanglan masulbad. Oh my God. Sabi na ko, ako'y kaliwat o detektive. Tara, nagawat na sila Mian. Sana, Asusina, ubanan kita sa sakristan paingon sa bahay ni Martin. Martin? Oo, ang amahan ni Mian. Kana, ayaw kahadlok. Lahi na kayo ang Isla Maria. Ug hayan wa na'y nakailan ni mo dinhi. Oh, Padre Jam. Pero tingali. Batanon ka pa niya to, Asusina. Usa pa, dili ka taga dinhi, dili ba? Nag-alagad ka lang sa mga Mariano kaniadto. Ang nakailan nimo, maura ang mga diha sa bahay sa mga Mariano. Patay na silang tanan, gihurot o pamatay sa mga tulisan. Siya, Padre. Siya. Nakaila siya. Wa siya dinhi. Wa sila dinhi. Relax, Asusina. Usa pa, si Martin matud pa sa pare dinhi. Wa na makaabot sa nahitabo. Istorya na lang ang iya. Tana, Asusina. Ay, pasugan ako Grabing kaon ni. Grabe ang kaon. Labas mo nun kayong mga isda mga kinason, sayan, lambay. Nabaguhan ka lang, Reggie. Pulaan ra ka. Uy, isa mo nang yabot. Jeep pa na sa simbahan? Uy, bay, tanawag kinsang nanaog. Oh, si nanay. Patay. Nakita na tabay. Di nagtakatago. Ni sa butas ilawom ning puno as mangga. May buntag, nay, Padre. Sakay, Paulo. Mamauli na kita. Nay. Unsa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ning bagotang sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuhat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.